Hello mga bay, mayong gabi. Nanami diri sa mansyon ni Jean, ang akong tour guide diri sa Davao. Dara si Nanay. Then siya ang nagluto sa kuan kanang Bisayang manok. Bisayang manok ang among sudan dara o. Nabibo kay ning kauna kay taas kay imong lamisa oh. Mga unta ninyo. Oh. Pujibar, ayun niya rin ang pujibar na Bisayang manok. Mga unta gi adobo. Adobo ni Nay no? Adobo. Kalami jud ani. Adobo og sinabawang manok, nara sila bibo kay sila nga pamilya oy. Diyan taon napadpad taon mi diri sa Santo Tomas. For the first time nang laag mi diri. So di ara bibo kay ning kauna kuno kay daghan kaayo mi buyag. Magdungan na tatanan. So salamat kayo sa inyong mainiton nga pagdawat namo diri sa inyong panimalay. Diri sa inyong mansyon, bibi, dali. Hi sa diri ali, hi ali. Nakoy close friend diri oh, close kay mi dara bi. Dara bi. Say hi. Hi sa dito hi. Hi. Ay, gahi man. Sinangat lang sa inyo ha. Ay, dili magkaon tag luto. Dali sa naon ta mo. Ha? Niya ra lagi na ita. Hindi magpapayaw. Mag-pray sa pag-pray. Sa may mag-pray, kamo ni pray. Okay. Lord, natin salamat sa kalagay ng bugat ng Sige lang kay magkuang ko mag-untay. Sige lang. Ako sa sabaw siya panisikas lang. Tumala ako di ba? Glenn. Saan naman ako po? Bunga na tatanan. Ang sama. Ha? Naman din na sa bawah mo. Ay. Lagi mo sa ay. Asa mo dito yan? Ada das balay. Ali na mga Tingnan lagi diri eh. Tanga ka mga kayo. Ha? Ni. Oo, tagaan mo. Sige, tagayatan nila. Yatag doon niya sa bata ang kuchipuar. Mga doon na doon. Mutana sige nakisa sa laki mga bata. Umangkong na doon kita Jin. Yan ay tagaan ng kuchipuar. Naman pa pa taas. Taas na electric fan. Sabaw.
Okay ra kayo ayo. Wala jud ka problema, wala jud problema nako kay anak natin ilobri ani. Dili na ba? Nanti uban ako. Dinamot ra ko oy. Balik sa sarag din dito sa amo. Kami ko sarag din dito dito ano ko dinamot. Okay na lang, okay. Sakto lang ako ah. Okay. Init siya no. Tama sa ay pwede to diri ko patong dai isa. Yan dito ako kamay. Ay ko ani man ang yan taas. Ay naman pataas. Mga unta ninyo diha. Namikisan. Sayo man. Pagod na ko bibili. Abi ra ko. So, ada silang kali itu loh. Gusto ko hindi. Ano na yan na? Ito na ba? Ano pa na ko? Wala, okay na kayo na lahat. Tayo ba? Hindi lang. Ako na nagyadubo nga ako ako kinot. Ano na ba? Ano po kapatid doon? Tay kapatid, kung tawag niya tay kay, iya daw kung ang punon. So na daw mi. Yung kapatid ako tawag sa iya. Karon pa na rin Davao. Karon patutay. Ay mo ka wala ka ka unlimited rice. First time nung nakalaam dire. Naka mo yung rice. Wala ko alamag sa Davao mong giurman ako si Jean. Kaya magtudlo na ko asa. Halapit ni. Dugan na Davao. Pero kayo dyan nawala diri na bilang adlaw. Ba't mama? Ang na tuloy tutulitan mo. Pulis ba? Pulis pa na ako drilin. Limang adlaw sinawala din na. Tita Jean, hindi nga ka niya? Yulman ako limang adlaw. Wala ni diri mang ginasal ang ni rice. Uy, sali sa atok na. Mura ka to silingan ng matindisa. Mukha ko sa baboy kay. Di siya sumitang dino. Okay na daw atok. Pero kung ikaw magbaboy lang, matindisa mo ka daw. Yung pa siya, din kita ginawa kay na atok. Luto pa ka, Ben? Hindi na, Ben. Ano ako mo? Ay, pinulin mo. Ito, ginagawa na inyo ba? Ano ba? Sakto na kayo na ako. Ay, Only about sa misakan. gani. 160 nino. Sampagita. Sampagita. Pero sim niya kung siya daw sa 160. Ganit kayo bagong ani. Huwag ka kadag bugas ko eh. Huwag sila katilaw. Iting tag-asa sa mga bugas ito tayo. Murag bihon. Tagas kayo. Tagas kayo bugas. Gikan ka dawas. Oo. Agadahan mo kikitagaan ko sa akong amo doon kasako. Sa kasako dire. Sa kasako. Sa siguro na kada. Kasako din sa amo ah.
Tingala lagi sila kay Dr. Egolas. Pero sa mga yung amon mo. Magtimpla ko. Ha? Sa amon mo. Mga Kuwaiti. Pure Kuwaiti sila. Ay, papayas. Wala mo ko fan ko eh. Ano lang, may ako na sa. Libo nga sa dayo mo dito, kinaghan man mo, oy. Oy, di mo nagtapok. Lagi ingon ni Gina. Gusto daw ni mo. Tanan mo, nindot. Matawag sa di mo sa kalugar ba? Ano man? Ano yung mga mabig? Gawa niyo na. Olympic mo. Wah, mag-pipsi din na. Pwede yung luto doon mo. Dili ka may kapinan. Ano naman yung ibutang? Magkahit to. Ikaw ba? Magkaon ba? Sige lang yung bukas ko juice. Sa imhan na. Mas mo sa balay sila. Gani. Magbanatay ni Ani ro. Gana na lang man ka. Ako dito. Salamat ako. Ano ka man dyan? Kanino, pinagbayo. Kung amo, oy. Kabuk amo na ko karon galing sara. Pero kabuk niya akong amo. Hindi na doha. Kaya na pa. Hindi, kadali nang nakay na taon mo di ay pag-uto ka nung laong. Kapatid, gumalun ka ba? Diet ko, sarap. Nanay ba? Baka na anak to. Nay, kasi juga nay. Sabagay. Ikaw bito magluto, no? Magusog na kasi sinuto sa baho. Sigtilaw. Ito na kuya. Ano, naglapot na. Tubig man na lang. Inom na siyang juice. Inom ka juice lang. Baka man na mix ko eh, wala kang itaas. Wala kang mix. Wait lang ha. Mahirap pagpatas na luwa. Dili na lang yung tubig. Wait lang. Magkuhan na. Wala. Gin, please ko sa baso. Ubig ka? Ako may dali lang makaka ako init sa tuwan. Wala ko ni taas. Alik, Bi. Kaon, Bi. Para maulian, Bi. Tubig, Ano Be. ako sa i-mix? May joy. Ano pang paan ba? Ay, inom ang tubig, Bi, koy. Ay, Jesus. Okay, kayo po ay. Sorry. Sorry po.
Boy. Dili ka ni boy. Sige. Ano nga to? Ngayon, ibugnaw ka bakit? Ibugnaw. Kanya? Ang kami, ano yun? Ako isa, idalaw. Ako isa. Press the button lang. Ano pa nang di na magtutuwad ba? Still mo. Nagsapot ko sila ba? Tabunan ako. Ako na lagi. Ako lang po na. Kaya, paano ang design? Sige, balik mo ito may inubos ba? Gani. Oh, hindi ba? Ano lagi? Okay, engine. So, may mag-birthday doon. Birthday din. Ay, Happy birthday. paano sa klase? May gabi. Nangwali, Hey! dili ka nang nangasay ron ni karon. Ang nasa. Nangasay ba? Say kaon to. Hindi ako manabot. Ito ka. Ito mo ka. Dali. Birthday ni nanay. Kasama tayo yung likod sa asay day. Manok. Manok. Ano? Ano mag-iaw pa? Nagiyaw sila pulo ko buk manok. Alam ka, pag-igoy ka na pagkakabihan niya. Yan. Ginagmay ako. Kinanano na yun. Yan ang tamay. Kina ko. Okay mo na yun. Naka-press. On mo din. Sa nanay. Ha? Ako na ba? Dili naman yung sunod. Dayag sad ka? Ako dirito sa balay, makakatino ka ng makapon. Sige lang timo na to. Tawag timo. Dad, ako na. Ikaw man. Saan mo ito kolor? Ano na ikaw? Wala na yung ikaw. Sige, tawag na mo. Tawag na mo. Hindi naman. Mas papa ito. Nangin ako sa sinila sa tao na dili. Nakikita na mo dito. Damay ko ng taon. Bugaw ang tumabol. Dayag sad mo? Dayag na pa. Lugaw, bulo. Dili man, lugaw, bulo. Tutaghan. Ayan. Kaya po, gamay sa kinukuha mo ta. Di na magaliyok-liyok ba? Di na matanda ng tinaon. Pero, nagagalo lang kami kasi hindi lang kami na nagdaog. Oo, dun. Kaya ang bulugaan. Ang baka niya itong mga. Nagkao naman ito. Basta mo Mana? Mana to ah. Nagkawa niya. Lingkod na din. Mana mo ade? Uli anak ka, be? Luya, oy. Yayay, mandiay na, oy. Kani kuya ba no? Sabana. Isa man ang labana. laban na. Labana sa inyo, sabana sa amo. Ilay, di no? Asa gani? Ako ba ang kuya ba no? Pagadian, huminga. Ngayon, ang capital city, Pagadian. Sako siya sa region ngayon. Sa Pusor. Laban na. Labana, Sa nilong sabana. ko kay babana man na babana. Ilay, no? Babana. Tamo ang babana. Sabana. Sakay na eh, bana. Bana na. Bana, bana. Mana na siya? Paano na sa bana? Ngayon, itarani mo yung mga bana. Tapos tulan. Nay, pangitaan ko ng Amerikano, Nay. Kana ang Amerikano. Oo, dagan ako mga friend. Ano, pag minyo na mag emergency na kayo. Mao gani. Iso na mga anak yung korintan, yung edad, kaya nakapin, ano eh. Hindi mo namin pwede ka na oh. Ikaw na minyo ka pila yung hanginan. Sayo-sayo dyan na 21. Ay, ako na dito ka siya. Wala nga, ako mga anak karon, marag mga isuon ako. Kasi kung anak. Tulo, bili na ko ang duha. Kaya mahura lang yung dala. Bili na mo lang. Siya na edad na, mga sabak na maginaman. Paglakaw na ako, duha pa nakatuig. Mama pa yung nagduha to siya. Di ba kayo kabalong istorya ba? Talo, mga sabak na ginahan. Dugay-dugay pa na siya na bantu ko pa dito. Ano naman ito yung nangulanan? Duha, ang gigilin. Juan. Kaya kayo mo Ay, pa. 12. Lute? Oo. Madako na eh, dili na sa kong
mo pa rin karoon. Malata na. Yan, 14 na ka, wala pa. Grabe, pati ulang na. Oy. Hindi, nagod ka, matay ka sa ikaw. Pwede ka, bata mo kayo. Gani. Hindi mo gusto yung mga design, pero mong naam. Divide ko. Wala na si Tilio. Magulang pa mo i-juice dito siya. Ulang pa na ako. Aw, magulang ba mga? Bata pala ko mga 20 ka pinsa. Abi wala ako kung dalaga pa lang yung kuwan. Kaya ingon sila, magulang ka ako, dalaga siguro. Agad! Wala ako kita na pagtanos bintana. Ah. Ano na po eh? At magbuhok, sulog, di ko bintana. Kaya kung kasi na pa ang buhok, yun na lang makikita niya doon. Bantay lang ng kuya. Teo, si kuya! Sumbong na yun. Tawa naman si Bella. Winter malaw. Giselle mo na tayo. Huwag na natin ko si Katuig. Si Jill, 34 na ko. Ay, 34 lagi ko. Bawa na nung nila kuya mo. Kuya lang nila. Gusto mo ako ng... Bata pa kayo. Pero mag-sacrifice, palis ka mo na. 35 na isa. Balik sa... Mabiyaan na Kasi sa kumpanya. 35 ako ito, regular. Basta Wala pa nga namin. 26 na wala. Wala pa sa nga namin. Mag-resort lang. Yes, na. Balik ka mo, pero... Ayun, dala yun. Nakabalo. Kasi hindi ay. Pero kung nanay mo edad niya, maminyo kag Pinoy. Lisod na kayo. Wala nga bangkuan na dyan niya. Pero ang beauty mang ni Jean pang magkano dyan eh. Gano. Nabangan ako ninay. Pag wala-wala dahil ko ha sa akong magitan gala din sa Davao. Sa akong mga friends diyan nga nasa US, sa London, sa Las Vegas. Palihog tao nga pangitahing biglang sa may gala din eh. Emergency na kayo. Magaway mo. Pinanglan na niya magminyo. 35 na yung edad niya. Dalaga po dyan kayo isang matanan. Alam mo kapila kay dalang-dala kay ko. Sana naman kuya ako. Babahan di. Importante naman din natin sa pinabuhi. Naka-inspirasyon. Ito yung pagkaning kamot. Naka-mga bahan di. Anak na gatisaw. Wala na. Kamot na kagmayo. Anak, mag-anak na gatiisa, pero duha. Kaisa, kadua, pagos panganay. Kaluha man. Oo. Kaluha biyan sila. No. Okay, kayo. Dito. Okay na ka, Joy? Ha? Okay na ka niya? Sus, okay kayo ko ba? Bala ko burutan niya. Ay, ganako man dito. Hindi na, naghanap ko naman kapayas. Kami kayo kapayas. Galan na. Ganabutan ako dito ha. Kaya amin ako gusto mo mga bot. Lagi, ganahan namin kato, ganyan sa hotel. Yung matityan niya. Ang Diyos, maganda sila magpagtumaya. Tapos nang-koleksyon pa ko sa senior. Ikirinit na ko ang koleksyon. Pero ay, salamat. Kaya yung panghapon sila. Kasi hindi ko pangulta. Pangoleksyon, pagkumaya. Ikaw dahil mong leksyon, dis mo senior. Kasi man ang koleksyon ay? Anang sa dayong ba sa kuwan, senior, na namatay dito. Amoy. Kami dahil nga. Amoy, tampo-tampo. Naasa mo bugas ka, uy. Mga tagbagkas, anak. Depende. Lahi ko ng tawag, dili dayong-dayong. Sa ito eh. Kapunungan? Kapulungan siya, pero lahi lang tawag. Na sila tawag. Ngayon, nasunod na lang. Kaya yung challenging kayo. Na sila tawag. Lahi mo tawag nung kada lugar ba? Lahi. Justin, tawagan mo kayo mga Justin. Ay, magpalit mo. Ikaw, ito na. Go, tawag ka! Wala, magbito ko rin ba na puto sila? Wala naman pagkain yung malakit. Ano na po ko aso? Makakagod ko na yun. Nakapun sila ninyo, inahingi. Gimingaw ko kagod. Ako na pibunot. Iya siya nga. Di na ba daw? Bunutan. Ay, siya daw bunot. Ay, sakti na lang na mga tagak ko. Magulot ka, subi. Okay, Siya daw bunot. Ako lagi kay Bugay na pa naman ako kabunot. Kakagod. Tanaan ako kaya wag na ko. Kaya lagi na oy da. Diyan na. Joy, na. Tuod mo sa kanang kasabihan nga. Di ka pwede mong hugas eh. Bakit ka sa balay?
sige, mo to. Naman, gapon na. Tulog na ko dali kay tulog ka pamugas ko. Naalala yung uban niya. Basiglain sa ilaha ba? Oo, lain lagi. Oo, ano nga mo ginakuha na. Ayan lang kay kamera. Mo man yung mga binili nato sa mga katiguangan god. Pero rin magkakatulog, pwede na mahugas. Oh, dali. Matulog sa ko dali kay mga 5 ka minuto para makahugas na ko. Sa umi anak, magumpa na ni. Ay, wala na yung nabalhin itong bagong gipalit. Naapa may suot pero Ay, hindi na yung mabugnaw. di ko bugnaw na kayo, anak ko tingog. Ay, Aw, ana-ana din na siya kasi lalo. dili na wala na yung nagpalit ng taasan mo na yung gipalit. Okay na na. Dili nagpalit gani me. Hindi mo gani akong isogo. Salamat kay sa mong panihapon. Busog kayo ko sa adobong bisayang manok o sinabawang sa bisayang manok gihapon. Ay, puros manok. Sige na, malupat kita ni. So, daghang kay salamat oy, ka-enjoy nila diri oy, mga manipayon kayo, mga siaw. Puro to siaw kayo oh. Wala pa na. Oje, may nagpakatawa sa pamilya. Oo. Ikaw di pakatawa dire? Kasi man, di, katawan na, di ako tagnaw. Hindi ko tagnaw, wala na, katawan na sila. Samot itong istorya. Muna. Sus, Ginoo ko. So, lingaw kayo yung taon. Dili akong first night diri karon no, first day, first night. Asa ba to? Sir ba nag-pray yung taon? Kung mag-pray, talikod na. Sige, dagang salamat. Hindi na mikutod. Salamat kayo. Nagpamilo sa port, di po kayo kailangan ito Oh, na ilang mansyon diri oh. Gwapa ka ilang balay oy, kano sa habang mga balay mo niini. Inspirasyon ako niya, ano ko kaya kay ni Jean kaya sa nako. Oh, di ba? Oh. Dara lang mansyon. Itorta mo sa mansyon ni Jean. Gwapa kayo ah. Aha. Ibe. Kaon nanay. Oh, di ara pila ka kwarto. Baby, po yung kwarto din sa mansyon ni Gino. Kung ito, tuyok. Ay, doon ka kwarto din rin. Oh, isa to the pit. Nagbuot-buot, jud ko, no? Niya, ituyok na doon. Ito, talawan kay kamera. Nitalikod. Talawan din yung kamera na eh. Kabalo na ko, daan pa dito. Oh, dali lang mansyon. Di na, okay sila dili, uy. Dayon. Nag-lock lagi mo. Na si Angel. Dari may matulog mga bay no sa kwarto ni Jean. Yaha. Oh, yaha kay Ate Angel. So, bugnaw kayo hinay aircon. Diyos ko. Aha. Tagay sila, bi. Ayaw pag-lock in die. Sarado lang gamay ako, ka-play mo ni Angel ko. Lang, luoy kay si Bibi lang, nayayay lang. Nayayay si Bibi. Nalang Ay, kuhan sila pa. Mga episode na nanong. Ah, mo'y kinamanguran si nanay. Ah, dera sila tanan, si nanay mo kinamanguran. Mga babae, daghan di babae no, to 5 ba eh. Ikaw unom ka. Oh. Ang mga laki, kabantay kita ka. Wala para ba? Wala pa. Kami mga laki, manago po to. Buitak picture. Nababong talawan no. Yan ang makadlo ko kamera ba? Gaya na po to sinagay, gaya. Ha? Asa naman to si Gamay? So, dara ilang gawas mga bay, no? Oh, gwapa kay balay si... Gwapa kay mansyon si Jean. Nami diri sa bukid. Ngit-ngit kayong palibot. Kaya na. Ilang mga iro, oh. Nabuutan ka yung iro, oh. Hindi pwede mo sulod. So, namuola gini na namin diri mga bay sa ilang balay. So, daghang salamat. Din lang kukutob. Bye!